Sa Northern Samar, gibuksan ang First Ibabaw Festival sa lalawigan isip kabahin sa ika-58 katuig na founding anniversary sa Northern Samar. Ang ipahigayong float parade mo ay nagsilbing welcome event sa duha ka semana nga kasaulugan. 19 ka mga lungsod ang misalmod sa float parade diin ang lungsod sa San Jose mo ay midaog sa unang gante nga 300,000 pesos samtang second o third placer usab ang mga lungsod sa Lope de Vega o katubig nga midawat usab sa gante nga 200,000 pesos o 100,000 pesos. Midaog ang lungsod sa San Jose tungod sa dayan-dayan o lahi nga disenyo sa ilang float nga naghulagway sa ilang mga produkto o kultura. Sikat ang Northern Samar nga gitawagan ni adto nga ibabaw tungod sa kaabunda sa kultura nga napanunod na kaniadto pa ug ang maanyag ug maanindot nga mga talan-awon nga mga tourist spot. Mato ni Governor Edwin Ungchuan, ang Ibabaw Festival magsilbing pamaagi aron masayod ang kabatan-unan sa kasaysayan sa lalawigan. Magsilbi usab kining dry run sa mas dakong kasaulugan na 60th founding anniversary sa Northern Samar.